Bisan kapin ka mga mag-uuma sa lubi ang nakadawat og cash assistance o food subsidy nagihatag mismo sa Provincial Agriculture Office kun Pagro, katimbaya yung Misamis Oriental Philippine Coconut Authority kun MIS or PCA, local government unit sa Salay, Lagunglong ug Balingasab. Gipasiugdahan ang ceremonial distribution of QR code for cash and food subsidy for marginalized farmers and fisher folks niadtong Pebrero 5, 2021. Kuna sa malipay nakadawat ang mga mag-uuma sa lubi og duha ka sako nga bugas nga nagkantidad og 2,000 pesos, samtang 3,000 pesos nga cash assistance. Ang mga assistance gikan sa pondo sa Department of Agriculture o gitunol kini didto sa Salay Central Elementary School sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Salay niadtong buntag sa Pebrero 5. Samtang pagkahapon sa susamang adlaw gitunol ang sa Lagunglong dito sa ilang Municipal Agriculture Office ug sa Balingasag dito gitunol sa Barangay 2 Poblasyon. Matud ni PCA Acting Senior Agriculturist John Zel Hamaka nga makuha sa mga benepisyaryo ang cash assistance pinaagi sa pag-scan sa QR code ngadto sa mga M. Luwelier branches. Gitambagan sila nga kuhaon dahil ng cash assistance sila binang adunay expiration date niini. Itong mga beneficiaries na po nga nakadawat sa QR codes, human nila pagkadawat sa ilahang food subsidy, which is ang duwa ka sako nga 35 kilos nga bugas, amo silang gi-encourage nga mo diretso na dayon sa M. Luwelier. Kay taman lang kita sa February 21 para mag-claim. Kay after ana mao nga date, ma-invalid na ang ilang QR code. Adunay 51 ka mga benepisyaryo ang malipayang nakadawat sa lungsod sa Salay. Aduna usa 28 nga nakadawat nga mga mag-uuma sa lungsod sa Lagunglong. Ug 39 ka mga mag-uuma ang nakadawat sa lungsod sa Balingasab. Mapasalamaton ang mga benepisyaryo sa tabang ug suporta sa kagamahanan, labi na nga dako kayo kini og tabang niining panahon sa pagpakigbatok sa COVID-19. Labi na sa atong economic problem karon nga atong gisagubang ato nga pandemya di kayta kay kalihok. So kung ay mga hinabang karon panghatag, labi na mga naibugas daw ko ni panghatag, amo na ikakalipay. Salamat kay ni Bambi Mano. Mapasalamaton usab si Barangay Captain Erlinda Quijada sa Barangay Ginalaban, lungsod sa Salay, gumikan kini matud pa ang pinakauna nga tabang nga nadawat sa mga mag-uuma sa lubi sa lungsod. Pinakauna gid nga hinabang nga nadawatan namo karon. Dako kayo ang kalipay nga gilantaw nila kami ang mag-uuma sa taga PCE. Labi na sa atong halangdong gobernador nga gitagaan kami niya og ayuda alang sa among kaumahan. Malaumon si Quijada nga aduna pay dugang nga tabang ang mahatag alang sa mga mag-uuma aron makatabang nga mas mapalambo pa ang ilang lain-laing mga tanom sa ilang plantasyon. Panlantaw kanunay ni Governor Bambi Mano nga bisan niining giatubang nga pandemya, padayon ang kagamhanan nga makatabang ug makatunol ngadto sa mga mag-uuma sa abag ug suporta sa mga dagkong ahensya aron masustenaran ang ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan ug labaw sa tanan mapalambo ang sektor sa agrikultura. Ako si Lambo Raymark Simanya alang sa limpyo ug matarong nga pang gobyerno, padayon Pilipino.